No laman. God bless. Agoy nag kuan sad mi dinina. Wa man day dili man day mo. Ada dia. Hi guys. Hi guys, good morning. So magpunta kami kayo sa bukid kay magkomunyon si Koreana, nya kuyog si Undoy. Ug happy Sunday sa atong tanan guys. Nya di ana ang iyahang corona ni Koreana ug kang Migi. Ato ning dalahon ilahang mga kuan kay si Migi pod magkomunyon pod si Migi. Ato mi karon sa bukid kay dito ra man ang kuan. Dito ra man sila ang komunyon. Bit-bitan naman sandal be. Bangka dong. Tana, pangas na ta. Oh, nana gisulo na nako. Aman papa nimo. Dara man laging yabi oh. Mo ni yabi? Aman siya. Tawag ako. Bawang sa baboy. Tawagay na to na ta. Dahil na kong tiyan guys kay Tawag ka si Papa mo? Papa! ako padus baboy. Hindi pa dali. Dahil na kong tiyan guys, kalibanga ko. Siguro ko maka Di ni Koreana. Alay na dito ra ta sa dalan ta. Alam? Kau kipiti Koreana. Dami dagdag mo. Dala ko may balay. Mapuwara. Matiguang dito dali. Magkaipon. Sinina niya. Go. Tangki din ka ha. Tangki. Ikaw ra pagtangke kor. Dagan niyo. Bitar na ah. Naka-jacket man ka. Bisa ka dong. Kulong sa midani guys kay tigway pa si Riri sa iyang kabaw. Problem kay maka tunog ko sa ite. Okay, ayaw nang ikingahan na. Dito ra kay maka kuan ka. Tigway pa na siya sa iyang kabaw guys kay kabaw na ra di oh. Para unya dito na siya dito sa banlag. Unsa na ite at tilingin? Di manok. Ano? Di na sila ni mother guys. Nya si Migi nahugas na sa plato. Palay ka naligo Migi. Wa na to, adas tubig lagi. Sis nga alas 8 magka na sila dadto. Alas 6 pa. Alas 8 man kina naman mi dito. Yung sinanay gahapon. Ha? Alas 8 kina namin dito. Alas 8 na ana mo dito. Gali. Kay practice pa mo. Gani. Alas 10 mang pare. Unsa man na mao imuha na mga bulingon? O susunon? Nama nama. Wa pa gad. Bilis ni Lula. Ama si tita. Wala, ang ni Papa. Nag-video sila. Oo. Kaugaw na lang mo Dala dito. na sa pader. Kailis na si Koreana guys. Madayon na gid iyahang kuan pag Saan pa? komunyon. Oh. Kay datong una wa man na dayon iyahang komunyon. Nakaron madayon na gid kay nakailis na siya. Nagumangalaw to ko mag-indod di mo. Oh, isungit ra sa pari sa inyo mga bag-o. Ang saan to yung ni Pader. Ang halang samahan. Amen. Uy, lawas ni Kristo. Pagkabot ninyo dito pare.
Paguros ka mo. Sama sa anak ko sa amin. Oh, Ang mag-iunay ka. samahan sa anak sa Diyos. Nagagalaan sa anak, sa Espiritu Santo. Sa Diyos, manggod lang. Ruli. Hindi na nag-practice na ako. Tigno na hindi mo nga. Ulay. Hindi. Baligya pa. Mahuman mo uli din diri nga. Kita magpunta mo. Kita mag-alalay sa mo. Aladay. Alalay. Ako man kay na. Lang, uban, manilang. Pagkasimba ta siya. Nagubaw na kita mo. Ako na lang Ya, kusog ulan guys. Gaulan. Ya, iuna sa ni sila katod ni Migi ug ni Lingling. Wawiri na Koreana. Dili ang komunyon. Ipaulahi sa lagi na sila kay unya pa man sa kuan alas 10. Hoy ayaw pagpakulba-kulba kay malimot unya ka sa imong aglitukon. Hoy, Miki. Sanay ko na. Ayaw pagpakulba-kulba. Ilaw. Mag-ingon ka niya ang... Pagkabot ni mo dito, kuan. Magkagalan sa mahal ka. Untan dada nila. Dito, wapay pare, sana abahan na siya. Ba, kung dito na sa pari, magtayon. Nagnahaman sila dito kahit. Ano ibakbak. Dito si Kuan. Ako na sila sa kilid. Nakita na rin. Sige. Kuan na, ayaw pag-i. Magbalik ra man guna sila baka. Sa anak sa Diyos. Alilay kita na ni Duli. Sa anak sa Espiritu Santo. Hindi uy. Ikaw dito ko. Sige sige. Di lagi. O kipitan man kani Charis. Sige. Punya na mo ba? Ayaw pagpakulba-kulba Migi kay aron dili kag kalimot. Kay maratol ka. Hi guys, good morning sa inyong lahat. So di ata ilan ni mama, wala akong nag-uban ni Koreana pag kuan dito simba kay lain akong ginhawag. Suol-suol akong tiyan. Na diara ko din sa balay na ako ang maghikay sa paniudto nila para makauli sila. Na dayon sila makaon. Yan naamay gipadala si Miss G sa ako ang blessings. Ipa kuan sa karning manok, kapalit mig kuan, ipa fried na pero dili na ako ni fried, ako na lang ni adobo. Dahil papalitan po niya si Koreana sa cake. Oh, di ay cake. Daghang kayong salamat ani sis sa blessings nga imong gipadala. Diri na ko gikuan lang ni mama kay ni aman sila dinhi unya pagpanggawas nila. Makapaniudto na dayon sila kay ako naman yung lutoon. Naglungag na si Riluna. Nahuman na po ni siya panghugas sa plato. Dia din si Charis. Classmate mo da? Bintoy. Kamo ni Bintoy? Kini day si Charis og si Bintoy, classmate na sila. Nya. Friend po na sila. Kay iyang friend ni Bintoy kasagaran. Pero baji. Kay babaji sad baya to akatong kuan di. Nato ning gutaron guys. Para atong maluto then hiwaon nato ni ang kuan panakot. Nato sila ni mama, nanimba sila ni mama unya kagubot pagit kaganiha sa sinina ni Migi kay ang sinina ni Migi nga puti nawala dito sa gibutangan ni mama na aging una tong Migi nga agka sania agkahadlok kuno siya basin siguro iyang gitaguan kay imposible kay nga gihangir ni Madir na may gani kay naay nahuwaman nga puti kay wa gyud namo nakita gitabangan ako si mama og pamukayla wa gyud namo nakita ang sinina. Nagtaguan siguro to ni Migi kay para nga di siya makaapil kay wa siya suuton na may gani kay naay nagsuroy sa kwanya kay akuan ra po ni mama diri ba na daw siya mga puti na moy na kuan moy nasuot. Kuya pagpakulba-kulba kay basta kabalo ka lang kay kung kulbaan ka na maratol ka walay sundang lang sundang kuno lang May gutad mo malilay. sundang ato na ni i-fry di ay ang uban gagmay bisiki na niya paa para sa mga bata
Ay, rin na nilila dan eh. Murag na ang si ula. Ano ka? Saan sa kabinet? Pilang sila ka bata? 4, 5, 6, 7. Ato na lang din i-pride ang uban guys. Oh. Para sa mga chikiting. Okay, the best bigay na nila ang pride. Kani siya guys, ato ning i-pride para sa mga bata. Kay pride gid ang pan sa mga bata. Paborito nila pride. Tapi lang crispy fry baligyan na lang. Ambot lang. Mag 20 siguro kapin or 20. Wala sila sundang pang hiwa. Gani suntag hiwa. Ada mo manghud lang. Hudon may charis. Ha? Ay mo manghud. Ang gulkan sa ganoon. Ada wala din himo manghud ay. Una ara diha naglaag lang. Dahil mama. Mama Gloria. Tata. Oh, tata. Wala mas. Kanang man na nato naghiwa kana atong adobohon kini atong i-pride para sa mga bata. Na silang lang pod naghiwa na siya og panakot may gani kay na si Rilona dani aw abtik pod kaayo. Kay lain jud akong kuan nagpangurog-kurog akong mga kaunuran. O dukduka iya din. Pino-pino ha. Kuan ha, kanang apili sa paminta nga dahon na. Pila. Dadong pa. Pila na magyata gre, may basing magtulo-tulo na ko na. Tao dia. Sa basket pricing ko na punta dahon malilan. Oo. Kung vlog yung tayo malilan balitan. Palike.
Buhok mo ng sige. Nya kana siya guys, kuha na siya kana ang dahon sa aban na gilaga ni mama para guro na siya sa UTI. Turo na siya ipadaplin kay para madungan na to og salang ang kuan. Pride. Kay nasalang naman na to ang adobo. Ani guys, si Riri ra pod ang nagpalit danhi. Kay dihatod mi niya dinhi pagsayo. Karon ako pa pod si Koreana ma ilisan. Nya, sayo pa man kaayo sirado pagurong kuan. Na. Utong si Riri na lay akong gipapalit danhi. Muna atong i-pride. Daghang kayong salamat sis sa imong gi-share nga blessings. Ay, gas, gipakyaw naman siguro nimong makaon ba? Juice, mani. Murag. Juice. Nakapabor galing ka karon kay kauban lain. Murag imong adlaw karon ba? Ano?
Aman bitsin lang. Malilam. Wala diha. Naada na. Oh. Ay, hindi ko kayo nasipo mamalilino mo. Ubuk na. Hey guys. Oh, oh, wala. Yara. Dalaguan.
lang karandaan ng mga bata guys. Kaya sila kaunahon o kaon. Oh. Oh, naman siguro dani be. Sabay, gikabisihan ni mo diha. Di kay kanood ko ta. Kay ta sa paniud ko ato sa ni pakanundahan natong mga kuan chikiting. Kaya tagpangaon. Hindi na. Nagkuhan ba sila rito, nag-sponsor ba ang kuhan, kamada. Paniudto sa mga bata. Gipaamot man sila tag 100. Ano mo? Nag-sponsor mga kamada, naghatag sa 3,000. No, gipaamot pa nila mga bata. sa tag Ulahin, 100. magudua ang kuhan. Ang kamada, kagahapon pa naghatag. Nawa pa sila nanguli. Mga bata. Wala, pato dito, apil magaling mga ginikanan sa paniudto. Ah, to asi madel. Gi tindugan unta ninyong isa dito sa kang Migi. Kuhan man ang mga bata, ilagi paklans. Oh, gani kay Ang mga bata. duha pa to iya mama ka bata, di duha iya ka paklans. Dili o ang bata naman gipaklans ang mga mama wa murgi nag-on ra sila sa kuhan. Luto mo na sila ang hulog sa bak. Aguli ay. Kaya sila pakanon daan ning mga bata iya tagpangaon. Ay kung makadugay pero to ako magisugo nga ipaapak sa papa. Dili ka na to sa kuan, ha? Tira nagluto. Oo. Bisa nagkatulog. Bili na dai. Abi ko si upo. Si Abar ka na. Si Undoy. Nagbijil mo gabi manilan. Oo, mo gani lagi nga naglain akong ginhawa sa Ilista dong ta. Ay las bijil may gabi eh. di man uroy kinigid silang lang kat Kama daw mami, mula to na ingon. silang lang manggod. Sila nga ganun yung kamami. Oo. Lang ado. Oo. Ayun siya nga. Last vigil karon kay dito kung gikan nagpahilot kuno sa dito. Na last vigil lagi kuno. Agoy. Si Koreana di ay og si Migi naa sila kuan dadto pagkaon. Nabinla na lang punto namo kay nanguli naman sila dani. Ang mga bata. Atong sudan lang bi. Kaya to kuno lang kay makakaon na sila lang kay kaon na din ta. Aganda panilin. Asa oo. Oo, gandar pa na ah. Sana daw lang insakto na ba ni sa mga bata lang. Ano lang bata? Ala? Ko lang. Ito. Hmm? 6, 7, 8, 9. Subutangan tagsa-tagsa sila sa sudan guys. Kaya para nga di sila magkagulo-gulo. Para di sila magkagulo-gulo. Lagyan natin ng ulam. O, dali na dahil mo din mga bata, de. Ay mga bata, dali na mo din eh. Hugas na ka mo. Buka lang. Ang kanon, unsa na? Okay ra? Boy, alin na boy. Aman si ako. Uy, undoy, alin na. Undoy, dali na undoy. Ay, boy. Aman si ako. Si ako asa. Tagon iboy dong. Boy, alin na boy. Alin na ako. Dili pa man Asa iboy eh. Sige na, ko na din. Aman si Iboy, tawag ka si Iboy kaw. daghang ka ko kam. Oh, dito solo dito kaw. Sige. Solo dito. Sibog dito saksak. Uy, dito. Oh, dira oh. Oh, imuha na ah. Sibog dito kaw. Oh. Taro nga. Aman imo. Kato imo? Kani imo? Kani imo? Dili kag kaon? Ngano man? Busog ka? Sige na boy. Da na boy, kaon na boy. Sige na, kauna, lingkod na Sige na kay. Sige na, doy. Lingkod na, doy. O sige pag prina, pag di siya kaon. Dali na amay.
Nagluod ba siguro niya? Busog na kaon na sa kuan. Pagpre na boy. Pagpre na. Lagi na drista. Sige na pagkaon na, sige na kay. No laman. God bless. Agoy nag kuan sad mi dinhi na. Wa man day dili man day mo. Ada dia ambil na mong paklans da de. Ay, sus napay salad. Sosyalan man di ay. Tangon, fried chicken, o salad. Ano man niyo magihurot niya? Mamura lagi lami sa wine. Na isa. Ha? Leng. Lami sa wine. Na isa no ni komunyon no. Ang kato nagilaka ang sila. Hilaka ang isa ka laki. Kaya nga naman. Oh, dito pa ko andaman gaya kana padre bisa ni ako katuraman. Siya kabalo? Anak mo ba diyan ay mo mayon kang padre makay para katurang padre bisa ni ko. Yung dia mama gignan sa diiling gid ko kabalo. Ha? Sa? Regular sa wine. Murag lami sa wine ay. Ba ang circle ba? Circle puti. Ay,ustiyas gitusno to sa pare siguro sa wine. Nahuman na lugar mo pangaon? Dili ka sa wine lim. Ha? Isa da. Naghila ka gignan mo sa tuno ni iling gid ka kabalo pa si. Pamasad giigni kung giignan na lang di unta tunga. Ang iyon man ang iyon ang inahani. Ngano nagilat mo na gipangutana na. Ni Cheryl ngano nagilat mo na ah. Siya nag-iignan sa ni iling gid ka kabalo. Di nagilaka na mo. Ano nga si ma? Nang hilaka lugar. Na magawas na to niya ang sinina kay nahuman naman mo komunyon. Nawas na to kalit. Unsa kasi nila? Tumigi. Tumigi. Nagkagubot kami sa sinina. Ilaban gito nilalaban. Unsa kasi nila? Nya, di ay kay Koreana. Puti nga nila. Oh, sige. Gitaguan siguro. Di nagsulatan. Anya na nato na siya kaabrihan mahuman na sila pangaon ha. Mga bata ra man gibay. Ikaw man na si Lula. Ha? Hurot na yan ni Lula ay mayo-mayo ni Lula di ay. Na. Ay kung naging pasyente nga na hurot kay sa kuan. Atad nga. Nahuman ang mga bata guys na kami na pud magpuli. Daghang kayong salamat Miss G sa imong gipadala para sa pangkuan ni Koreana. Dali na mo ma. Re. Oy, dali mo. Miss G sa blessing na ilang share sa Sari sama to ah. Chares. Tugas si Chares pimping ko kabeher. Amang kutsilyo ni mo lang. Toy. Buto sa lang ang ano. malamig pangaon guys. Nga wala ko miki. Kumana may kaon na namay tip na gipakuan si Miss G. Amo na kuming kaunon. Oh mga bata. Oh! Ka pala away bagiraling iringan eh. Away sila. Sino si bro? Ano na mo din eh, agkaon mo sakit dili. Ano siya din kanina buntak karon. Ha? Kani. Ano na kanina niluod pa man kanina. Uy, diyan na Miss G ang cake. Dali na mo din eh, Koreana. Iglot timutang na dai iglot to ko na ganit iglot. Salamat kayo sis sa imong pakik dito na dapat ko. Di anak ko be. Kaya hindi na masabitan ako. Ito ka boy ikaw. Dali ini marepet. Oh, dito mo ikaw. Dali mo din eh, dali. Kay kaan sa sakit. Ako ko tipon ki ako. Di ba kaulan jud sa sakit kaway kaon. Wa ra kaon ka pila na kala siya nagkaon. Hello guys. Doy, doy. Koreana! Koreana! Inurat ni niya. Ada si Koreana re. Ay doy. Ali doy. Doy, ali doy. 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 Wala din. Ali na doy. Naray kanili ni urat. Doy, dali doy.
Ikaw ka, Undoy. Ako, alin na doy. Bikas ko. Doy. Narako. Yan na, Doy. Pagplato ka. Pagplato ka. Hello, si Undoy malilin. Ama si Koreana. Tuda to. Dong. Aling. Yan na, panghinami. What? Panglibagat. Naroon ni mao. Ano pa? Pa. Bilang mo iring din. Tulog. Diyan amo iring din. Nanganak kagahapon. Namatay. Dini siya dadon sa nako ni Bintoy, ang isa-isa para katulaw po to sila sa amo. Ay, sikit imong ipon? Asyos. Oh, Miss Jess. Dini ato bang kakuano asa bag paingon. ako paghuwa sa diha sa imo ipos sa nang imo diya. Salamat Miss Jess sa pakik. Salamat Miss Jess sa pakik. Oh Miki. Namang ta Miki. Salamat Miss Jane. Salamat Miss Jess. Salamat Miss Jess. Tao nga. Manguli na mi guys. Kay nahuman na og daghang salamat Miss G. Ug ako pong ginadaan sila dito ni Saysay ug ni Bintoy sa sudan kay para makakaon pod sila. Daghang kayong salamat sa inyong tanan. Hi guys, magandang hapon sa inyong tanan. Nakakatulog ito kaganiha pag uli na ako gikan mi sa bukid kay grabe ka lain sa akong lawas, murag pangurog akong lawas ba? Nya di ana sis ako na ihatag ni Koreana ang imong gipahatag sa iya ha. Daghang kaayong salamat Miss G. Dagan salamat Miss Jess sa 500. Malaking tulong na po to sa akin. Maraming salamat po talaga. Ug salamat pod kayo sis sa imong kuan kaganiha nga pagkaon. Daghang kaayong salamat. Ug amping ka kanunay diha uban sa imong pamilya. And God bless. Kaya aron makaliwat gid. Nangit-ngit kayo guys kay nag-burn out. Adi rin sa diskanso na nga tapo. Oh, dala among bata kay nag-burn out. Oh, ngangaha man kay panglididi. Hi guys. Hi guys. Dula ni. Labay na ko ni. Ngit-ngit kay guys nga nag-burn out.